Ang pagbibigay sadyang ganyan, mahirap talagang maunawaan. Laging may takot, laging may panghihinayang, lalo na pag offering na naman. Huwag kang mag-isip ng ano paman. Tiwala mo sa Diyos ang siyang kailangan. Magbigay ka lang at ikaw ay bibigyan. Hustong takal, siksik, liglig, umaapaw. Nindot kay ang message sa kanta mga igsuon no. So sa dihang maghatag ka diha sa Ginoo, daghan kay tag negatibo sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, usay manghinayang pa jud ta na mohatag. Pero mga igsuon nagpahinomdom ang Ginoo. Kung kita mohatag, naa jud ikabalos ang Ginoo. Kung atong tuuhan kay bisan kinsa basta hisgutan gani ning 10% mga igsuon, daghan jud kaayo mo alma niini. Pero ikaw na magdesisyon. Pwede nimo i-test si Lord kung tinuod ba iyang pulong. Yes, pwede ka. Pwede nimo sulayan ang Ginoo kung tinuod ba iyang pulong. Ayaw na nahunahuna kung unsa isulti sa mga tao sa imong palibot. Basta ikaw og si Lord magsabot o sulayin na mga igsuon. Akong basahon diri sa Malakias 3:10 about sa paghatag mga igsuon. Pwede ra jud nimo sulayan ang pulong sa Dios. I-test nimo si Lord ba kung unsa jud ka tinuod. So atong basahon. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod na mga panalangin. So ang ingon diri mga igsoon 10% ra. Gitagaan lang tag 10% sa Ginoo sa atong tibuok kinitaan para kita muhatag sa templo. Kaparian magud sa una mga igsoon, wala na sila nagtrabaho, walay sideline. So nag-agad na sila sa ihatag sa katawhan. So dito nila kuhaon na ilang pagkaon. Mao ning naghatag ang Ginoo og balaod na ikapulo para naadyoy kaunon ang mga kaparian dito sa templo. So karon mga igsoon mao ni iyang promise, kumuhatag ka, ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod na mga panalangin. So mo na ang promise ni Lord. So karon mga igsoon, dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya ang katawan sa tanang kanasuran muingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-an. So mao ni ang promise ni Lord. Pwede ra jud nimo sulayan. Ayaw paminaw sa imong palibot, kamo ra gud si Lord gud testing niya igsuon. Kay diha nimo makita kung unsa kagamhanan ang pulong sa Dios. Pag ang Ginoo musulti mga igsuon tumanon, pero diha jud ta magdaog. Diha ta magdaog sa diri kasing-kasing. Oh, diri jud pagbuhaton nimo ni igsuon daghan ka maagian na mga struggle, pero pag imo nang malampasan success na mga igsuon. So nay nangutana mo nag-exist pa ba ang 10% karon mga igsuon na niabot naman si Kristo. So atong basahon diri sa 2 Corinthians 9 whole chapter mga igsuon, wala siya gibutangan og 10%. So diri ta mag-igo sa atong kasing-kasing o diri na gisukod sa Ginoo, gisukod na sa Ginoo kung unsa ka na klase na muhatag, nagsubo ba o nagmalipayon. So atong basahon diri mga igsuon, timan ang nagpugas og jutay mag-anig jutay, apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala siyang gusto og dili magsubo o magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. So karon mga igsuon dili jud ta makabasa diri og 10%. Dito sa Old Testament gibuhatan jud sa Ginoo 10% para makakaon jud ang mga Levites sa mga kaparian. Wala jud nag-ingon na hatag ra unsa gusto nimo. Diri sa panahon ni Jesus, sa pag-abot ni Jesus, wala nay gibutang na porsyento o pila ka percent. Naa na jud sa imuhang kasing-kasing mga igsuon. Diha na magbase ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing sa paghatag. Wala na siya nagmatter sa gamay o dako na kantidad. So ang gusto sa Ginoo kung unsa ang naa nimo. Kay di jud na mamugos ang Ginoo kung unsang wala nimo. Ang gusto sa Ginoo kanang bukal sa imuhang puso ba, bukal sa imong kasing-kasing na wala kang gipugos. Kay nasayod sa Ginoo kung pila ra pud imong kita. Ug dili pud ta magpasigarbo para ingnon nakita ang adunahan. Mga igsuon di nato pwede limbungan ang Dios. Kita ra jud nasayod sa tong kasing-kasing unsa kadako atong ihatag diha sa Ginoo. Yes mga igsuon kay kwarta man atong gihisgutan diri, so kwarta jud atong hisgutan diri mga igsuon. Nag-ingon pa jud siya diri mga igsuon, ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo aron kahatagan ug katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. So mao ni mga igsuon, ang promise ni Lord, ibubo pa jud sa Ginoo ang grasya diha kanimo
pag ikaw muhatag ng malipayon. Kay mahigugmaon ba ang Ginoo sa mahinatagon. So ang gusto sa Ginoo, maging honest ka sa imong sarili, maging honest ka sa Dios. O, mo na ang gusto mga igsuon. So naara jud na sa imong igsuon kung tumanon ba to nimo ang 10%, kung tumanon ba na nimo kung unsa lang sa imong kasing-kasing. Mahigugmaon ang Dios sa mga taong mahinatagon. So God bless mga igsuon.